Ano di mo kaganahang tagad ang ex mo ba? Kaguti ko ba? Nga naman. Bilisan kong maot. Maot ba? Maot, hanggang na murag baking budha. Ang singingon, huwag ka magtanaw ni mong nong. Buwa nga ka mong kagbungog smaktan. Sa payuto. Yo! What's up mga boss? Kamusta? Welcome to my new vlogging channel. Kung wala pa ka nakasubscribe, please visit my YouTube channel, Junfel Gilig. I-click and subscribe. Don't forget to click the notification bell sa kilid. I-click to ang kampana nga logo katong bell. So ang topic na to karon guys, kana bitong kabante mo nang kuan bay kanang manag-uyab, kana bitong magbuwag ang manag-uyab. Or kita kung kamo na may mga uyab or kita natay mga uyab ninyo na kana bitong magbuwag. So maabot dyan ang time nga di ka ganahan mo tagad si mong ex. So kana kay ex na may tawag ana. So ang pasabot anang ex mao na siyang experience na nimo. Dili XB Ricky. Experimentado. So ang kanang ex mao na yung mga na-experience nimo sa una is uyab nimo nga nagbuwag na mo na gitawag nila og ex. Mao na specific nga tawagin sa kasagaran karon sa mga uyab ang ex. So unsay mga rason di ay nganong kiwa man jud or awkward kayo tagdon si ex kung magkasugat sa public nga lugar, magkasakay mo jeep, magkasugat mo sa mall, sa eskwelahan ninyo, mamakita mo si ex. Ate mura bitog, ma-feel niyo. Ate ani napagi ma-feel diri sa tungdugan. So, naay mga rason ana. So, ang napo ka rason kung nganong awkward tagdon si ex. So number one is napakay kalagot niya. So kanang napakay kalagot niya is kana sigurong unsay pasabot ana napay kalagot. Di pa ako napay kalagot ka nang napay kalagot niya kay napay kalagot tungod sa iyang gibuwagan. Gidibdib pa nimo ang Gidibdib pa mga gipambuhat nga gibuwagan siya kay gipulihan ra giatig dagway. So sa ato na napa siya kalagot. Tagdasan na imong ex oh. Patoyo sa buong. Mura ba mo magkiskis sa una? Sabdi na ka. Manata, pilit pa mo saging adto sa kuan. Ano mo dapit? Dili tagdo na kay. Nang mo pinagdaanan sa una to. Sakit. Nganong di man tagdo nimo imong ex? Tagad na ko. Dako ko kalagot ang biyanap. Dako lang na ang biyanap. Pilingon diagay sa bangar to. Shit na lang. Number 2 is ang pride. Ang pride daw kuno guys sa inyong relasyon kung imong uyab taas og pride. Ya samutan pa nimo nga taas pug kag pride. Unsay resulta sa relasyon na? Pride chicken. Ayaw mo palabig taas sa pride kay ang kana mangong pride mo good guys. Mo na hinungdan nga magkakamuritsing gid ang inyong relasyon. Makaguba sa relasyon. Kung gusto mo nga pride inyong patason, hala pang laban na lang mo. Kung mao man ganin inyong gusto, di ba? Babe, no, itong basket ba na? Asa man? Ato lang yun sa Ubex ba? Lalo na. Uzi, ato na, bilay pa sa ato. Pwede ay naman. Oh, sige. Boy, ay so. Imo nga mo ng ex ba no? Ito boy. Oh, ito. Di na siya ben. Bakit masag na ako? Mga gwapo. Regards mo na rin mga kuya ben. Oy, regards mo na. Bish, di ba mo na imong ex bish? Si Rico. Ay, kilig di abis kay wa ko malipay ang nakiha. Naon ka nagkwarta. Uy, ex, wadi ko nalipay nimo kay naon kay kwarta. Sagdi na na besh. Hindi besh. Yun. Ako ay isang model. Sige bishi, balik no bishi. Narbi tayo mga kabisya nimo nga mo ispigit, di ba bish? Bish. Hashtag SP. Hindi ko makibalik niya bisyo kay. Nahurot akong tutoy 6 nupsop niya. Ay da, ang buti mo. Atay kayo. Hindi ko makibalik anong lakihay kay kanang way ayo. Asa ka bish? Lakaw na ko be. Siya din na siya. Finish siya. Do, di siya makigbalik nimo ba? Aki puli be. Dami ito ko. Oh? Son.
Ano ba ka bisyo? Ari ka dire, mura pasan no. Ayaw taon migo. Ari taon na ako kayo. Kaya na sila mga bukugon kaayo. Bukugon daw. Balag kami bukugon. Basta minong di lang mura graba. Shit. Kami lami. Oh, lami oh. Asa man ta pagkalami ninyo kung wala may mga totoy. Niya. Luod ninyo eh. Baka na to ko ex eh. Ano ko gusto to niya? Tara. Ano? Hoy, tagsarang be. Hoy. Number 3, ang hubo. Kani nga part guys kay murag makatawa jud ta ani da. Kani siya kay survey ni nako sa akong mga amigo sa Facebook. Ako sa gipawtana. Ingon siya nga mauwaw jud siya, mutagad siyang ex kay tungod sa ilang ginabuhat sa una nga private na nga gibuhat nila kanang maghubo-hubo daw kuno. Ip. Uy, ex ni mo? Sig pa chancing ni mo. Bay, ganon di man ka mutagad ano niya bay. Ay, di ko ganamot. Nga, gwapo lagi bro. Grabe. Grabe ng hubo na ko. Yung tilaan nga grabe ng hubo. Grabe na kung naanan. Sa una nga yung tilaan. Grabe. Tila. Siya ba? Taon ni mo. Kuhan sobras lang mo. Kamu gani, magkauyab mo. Gamitan yung tanan yung mga ninja moves. Diya ka ng mga ninja moves ba? Number 4. Number 4 is gimalmal. From the word gimalmal. Saan gimalmal? Ambot, okay ba? Inusinti ko, okay ba? Gimalmal? I've never heard that. Gimalmal, mura siguro ka ng wala pa man nasa mong kuhan. Kung kani siya usa ka butang, Sa kabutang man. imo na siyang na Kamoda. Nagamit tagmayo. Nagamo. nakuha na gini mo. Nagamo na yun. Ligamo na. Example kung naakay. So example naakay cellphone. So kani nga cellphone is napahimuslan gini na kog payo. Kanang word nga gimalmal daw. Sa dugay yung kuyog is imo gid siyang napahimuslan og maayo. So kay bao na mo unsa akong pasabot. Hoy bay. Ano di lang ko ginamo tagad sa mong ex. Kaya ka na matagad ba kay mauwaw na ko matagad ba kay grabing malmal ako sa una. Nga naman sa gunsa na pagmalmal pa. Number 5. Number 5 mga boss, gibuwagan. Kay di ka maumo, Chula. di ka maumo chula. Ano si chula? Sano? Word banda ko na kung mag-kiss. Mag-kiss mo. Kiss. Di ko no kay bawa mo chula. Kiss niya sa Pinoy kay chula. So, tanaw na tong video. Bay, ganon di maganam tagad sa mo ex bay. Dili na ko ganahan matagad niya ba kay tungod kay di siya ka ba mo chula ba niya. Hindi na siya gibuwagan. Unsa unde pagchula rin? Number 6. Number 6. Number 6. Number 6. Makahinumdum sa mga kaagi. Tinod bitaw sa kanang magkasugat mo sa imong ex ba? Makinumdum gid kasi mga kaagi no. Mga kaagi Hasta po nang maka nang mga lugar na inyong Atuan. giatuan. Sweet Kita kayo mo. balik. Makahinumdum ko no sa imong kaagi. So, inganana din ano? Di ka mo tagad sa imong ex kay makahinumdum ka sa imong kaagi. So, tanaw ang video. Bay, unsa may girason bay nganon di ka ganahan matagad sa mga ex? Di ba ginamo tagad sa ex bay kay. Grabe makagi na mo. Kahilak na lagi ko. Mana di na ginamo tagad niya bay. Babe, flowers for you. Ano koy? Number 7. Dili daw kuno siya ganahan mo tagad siyang ex kay giilisan kag maot og naong. Mas maot pa nimo. Giilisan kag mas maot pa og naong nimo. Mo lang di ka ganahan. Di ka ganahan mo tagad sa mga ex kay gilisan kag mas maot. Okay ra daw unta kung mas arangan pa nimo. Pero gilisan kag mas maot pag naong nimo. Ilisan kag daking Buddha. Bay, ganon di mo ka ganahan matagad ang ex mo bay. Taguti ko bay. Nga naman. Bilisan kog maot. Maot ba? Maot hanggap na murag baking Buddha. Ang singingon, huwag ka magtanaw ni mong nong. Buwang nga ka mong kagbunog smaktan. Hilas ka makaingon. Wapong animala ka. Yay, baking Buddha. Tagang baking Buddha. Murag bagong piso. Murag naog bagong piso nga karon.
Number 8. Tadang! Kita, Usa sad sa rason nga murag kiwaw jud kay itagad ni X, ilabi na nga napakay ma-feel niya, napakay feelings niya. So kay love pa nimo siya. So mo ni rason nga nung kiwaw jud kay makasugat mo ni X, makita na nimo sa layo pa lang gidaan. Wala ma-feel na gid nimo nga napa jud kay gugma niya. Love pa gid. napay ning kutkut. Oh, napay mo kutkut siya. Samot ng nagmukuan siya mo duling. Yes, samot ang muduol siya nimo, pero Duling. kiwaw kay tagdon. Tanang video. Kita bay. Ganon din ang kaganan mo tagad sa mong ex bay. Mo jud. Tagad bay kay. Ko bay ko gusto na bay niya siya na may gustong lain. Uy. Di ka dapat mabalaka, bay. Ay kabalaka, naramitan ang barkada nimo. Let's go! So number 9. Sa number 9 is mura-mura ra po di siya sa number 8. Bantog dili kaganahan, batog awkward kanimo tagdon si X. Kay tungod wala pa ka naka-move on. Move on. Move on. Unsa na move on? Sa inyong naibawaan. Imong kalimtan. Kalimtan mong tanan. Oh, Kalimtan ni dapat tanan. unta. Ano lang. Kalimtan. Wala pa man ka nakalimot sa imong ex, wala pa nimo makalimtan gid tanan ninyong kaagi. Mo ni kitawag, wala pa ka move on. Mao na magkasugat mo sa imong ex, dili jud ka ganahan mo tagad. Awkward kay para nimo. Di ka ganahan mo tagad. So, video sample tanawa. Bay, nga di maganan tagad sa mong ex bay. Antong karon ba, di ka pang mag-on good niya ba niya? Lisod ka kalimtan ng past ba? O ba yun? Team song niya ba yun? Ay, nag-isipag ko ng tungo ka. Ang pinaka-last is number 10. 10. Ching bug. Basta nis pinaka-idol ginako na ma-relate gid kaayo sa kadaghanan nga na ay relasyon. So number 10, dili ka ganahan mo tagad si mong ex. Murag bitaw wa jud ka kauyon. Magkatawa ka o maglagot ka kung nganong ibog kay kanya sa una. Bitaw sa una bitaw guys. Crush pa gyud na nimo siya. Ibog ka po, heart mo mata makita kaniya. Pero magkamo na. Moabot ang time nga magbuwag na gani mo. Manggawas na mga bati nga storya. Usasad, mahibong sad ka. Kung anong ibog ka niya sa una, makarealize ka, ote, anong gilakan mo na ako siya sa una eh. Puro siya naw ko. Pawikan, marami siya, ingog, palwa. Murag bunong smaktan. Murag bunog sumaktan. Murag budang baki. Murag baking buda. Murag lagang pawpaw. Makatawa juga manggawas yung mga bati nga storya, mga bati nga words nga ika-describe mo sa imong ex basta magbuwag na mo. Mahibong gid bitaw ka kay ate, ataya di na niya. Makatawa na lang ka ba kay nga na bitang ibog ka niya sa una. Bay, imong to ex bay. Oh, magtagad. Ambot bay, nagmahay bitaw ko bay nganong ibog ko niya sa una. Nga mura mo dog. Takuri ang buwang. Hilas mo kakuan mo pagwapo. Nagugnaw, turok-tunok. So guys, unta guys nga naamoy mga nakatunan or naamoy mga napulot nga aral sa kaning nga video, sa kaning vlog. About sa inyo. O, so kamo kung wala pa gani mo or napamoy murag kadumot sa inyong ex or something napamoy ma-feel sa inyong ex or dili pa jud mo kalimot. So kamo kung nakarelate mo sa video, don't forget to click like, to comment. Kung na ako'y nakalimtan, i-comment lang. I-comment sa comment section sa ubos kung na ako'y nakalimtan nga wala na ko na-appeal sa akong napu karason kung anong awkward tagdon si ex. I-comment lang. So kung nakarelate mo, click like. I-like lang ang video and comment. Don't forget to click the subscribe button and notification bell sa kilid. I-click sad. So guys, daghang salamat sa pagtanaw sa akong video, sa akong vlog, kung ubad sa akong mga barkada o sa atong sample nga video. So mga boss, isa na to kalimtan ang mga friend ako sa Facebook na gusto magpa-shoutout. So sa mga nag-share sa previous na ko nga vlog, katong Santol, so akong i-shoutout tanan kay gusto sila magpa-shoutout doon. Ilang i-share ang akong vlog with hashtag. So shoutout di ay kang John Avila, Sidrek John Roa Sidrek, Rigi Lau Beethoven, Laurent Cores,
Charles John Huyad, Kerden Kiv, James Abukay, Javin Ray Kisay, John Renar Lopez, Joshua Orungan, ako pagumangkon, Kyle Bacasmas, Carmel Denise, si Francine, Akasha Biners, like yung page. Prince Jacqueline Tampos, James Emel Lupiga, Kaiser Ren Valdez, og si Jay Sinadhan. So mga boss, sa mga wala na ko na-upload shoutout, kay siguro pag share ninyo is naka limit ra ang maka-view, dili public, then dili sa ta friends siguro, so mas nindot gid unta inyong gi-upload click, inyong gi-upload hashtag ang Junpel Vlogs para makuan gyud. So ikaw gusto ka magpa-shoutout sa next na kong vlog, ay kalimot nga kani nga video i-share sa inyong Facebook timeline, o ay kalimot sa hashtag nga akong gibutang, so makita ra sa YouTube sa pag-upload na ko ang hashtag. So guys, daghang salamat, don't forget to subscribe my YouTube channel, o see you sa my next vlog. Bye bye. Usap Payuto.